Hi guys! So, man ako prepare sa akong self. And karon is, mag-adto sa akong school para ato na ko kung mga subject teachers if nabakoy kulang and need na ko siya i-comply for my grades. Kay mag-grading na daw me and tomorrow is recognition na namo. So, yeah. Hi guys! Going ko sa market kay magbalit ko sa mong kulang and pagbalik ko sila na magpara ko niya.
Hi guys, man ako palimpyo and grabe gid kasingot akong labas. Like, oh, grabe kay ko nakapasingot. Kay gilimpyohan kinakog tarong ang among apartment kay hugaw gid kaayo. Di daw ako maglimpyo karon because nakoy dula ugma and dili na ko siya mabuhat tomorrow. Nami one day league ugma sa volleyball. So, yeah. So, see you tomorrow, guys. Hi guys! Nanami there sa madulaan. There is sa maapag. Sa akong vlog. Mix, hi sa akong vlog. Ka. Gypsy. The vlog ko, hi. Ate Ports. Wow, guwapa! Hi to my vlog. Dog niya, may Dapat pakita na muna. Yeah. Nagwapa kay Kadrizel. Nice! Bye-bye na! Nice! Baligsan ka! Nice! Pag-inay na! Bye! Nice guys! Bye-bye! Bye-bye! Absent ka mo? Guys, I just got home from my liga. Hala! From my liga. So, karon is wala akong manghod kay na siya dito sa akong tito. Dito siya nagstay sa for now. Like, Friday and weekend lang kay kuan. Nag-promise akong tito siya nga dito sa siya maglaag. So, yeah. So, karon is mag-preps ako sa self. Magligo sa ko tanan-tanan. Dayon lungag na dayon ko and magluto ko og isda for my dinner. So yeah, see you. Hi guys, so man ako ligo and gilimpyuhan po na ko ang CR and karon is nag-invite sa ako ang magkaon sa Tanglad gali diri sa Valencia. Dito daw may mag-dinner, libre niya. My friend din ako siya ha. Best friend ako siya. Kay champion sila karon sa among liga. So, karon magadto ta dito. Kauban siya. Hi guys. Dapat ikuha mo yung baby back ribs. Ito ay gini mo dami ganang ribs. Libre man kani mo, sige go. Sila na. Nga nila sa akong kuan. Gamiton sa kanya akong PJs. And di ko magbutang upper kay igang kay tiri kay wala electric fan.